Wow, kanindot di ay sa kalasangan ug kabukiran sa lungsod sa Pantukan sa niaging mga panahon. Hala, kadako, Ginoo ko, Lord. Ay, Lord Jesus. Hala, na ba yung mga motor ba? Landslide in Davao de Oro province last month. That tragedy killed 98 people. Nagpapatuloy ang search and retrieval operation sa mga biktima na natabunan ng gumuhong lupa sa Diatpalo, Pantukan, Davao de Oro. Kaluoy di ay sa katawhan sa lungsod sa Pantukan. Hinay-hinay kadaot ang kinaiyahan tungod sa pagmina or irresponsabling pagkalot sa bulawan sa Pantukan. Dili taga Pantukan pero maoy ni dato pagmaayo. Kaluoy sa Pantukan. Naunta ang makabenepisyo ang katawhan niini. Butsoy tawho. Bisan pa man gani sa kadaghang bulawan nga imong nakuha ug imong gikamkam. Bisag buhis o tama na buhis, wala nimo nahatag sa Pantukan. Ang asang ko ni ang bayan, December 12, 2006, nag-approve og usa ka ordinansa kabahin sa Tolpi sa dalan sa ato ang kabukiran, sa Sabong Panganason Road, Sabong Biasong Road, Antibagon Diat Road nga nag-ingon ang ato ang balaod nga mangolekta ang munisipyo og 1,500 taga 10-wheeler truck. Og ang mangolekta og 1,000 pesos taga 6-wheeler truck. Ang ato ang Vice Mayor niini mao si Vice Mayor Roberto Emiugo. Og ang ato ang mayor mao si Mayor Silso B. Sarinas. Niabot ang 2017, gi-amend ang ato ang ordinansa o gi-codify og naay additional nga environmental users fee. Nga ang ato ang Vice Mayor mao si Vice Mayor Hadjarara na Indi Vinagracia og ang ato ang mayor niini mao si Mayor Roberto Emiugo. Pag-abot sa 2023, giamen og balik ang ato ang ordinansa, unya gitagaan og ngipon ang maong balaod nga kolektahon jud ang ato ang gihimo nga ordinansa hangtod niabot ang pag-codify, unya mauna ni karon nga aduna na kitay collection nga makita sa report sa ato ang municipal treasurer. Og ang ato ang Vice Mayor niini mao si Vice Mayor Cirila Arancon Ingbino ug ang ato ang municipal mayor mao si Mayor Lionel Jong Sinisa. Nga mobayad ang dump truck moagi sa bukid sa Tibagon og 1,500. Mubayad og 1,000 sa gamay nga dump truck nga magkarga og graba. Karon, tan-awa pag-usab ang collection nato sa atong lungsod sa Pantukan. Para inyong makita, kay kapoy nang binutbot nga tuyok-tuyokon inyong paghuna-huna. Kanina kay tinuod. Picture ni boy. Ang balaod na gingon,
sabi. Hangtod 2025, kay naay balaod, gitagaan og ngipon ni Mayor Jung para lagi naay mahatag nga serbisyo ang atong lungsod sa Pantukan. Kaninyo katawan. Karon, tanawa ang tulpi. Sige, tanawa pagtarong ang road tulpi. Kani karon, itlog gihapon 2006 hangtod 2019. Pangutan-a inyong kaugalingon Pantukan. Asa di ay ang road tulpi sa Tibagon nga dugay naman kaayo nag-agi ang dump truck ni Tarpaulin. Nganong walay nisulot sa panudlanan sa atong lungsod sa Pantukan. Hala, pangutana ang atong mga nangaging mayor, pangutana ang niaging vice mayor, nganong walay nisulot sa panudlanan. Nadala lang mo sa kapi-kapi, nadala lang mo sa pari-pari, pik-pik-pik-pik. Karon, kamo ang nanadako. Nisulot sa inyong pusang tumutoy. Kamo ka lang. Puros lang mo. Gigamit lang ninyo ang pantong ninyo nga magpapili mo para makakwarta mo sa inyong sarili. Kaluoy sa katawhan sa Pantukan, makapangutana ta. Dugay naman unta na himong first-class municipality ang lungsod sa Pantukan. Pero nganong wala nato nabati ang kalambuan sa mga niaging administrasyon. Tungod ka na, kay ginalawgan o ginahatagan ni Butsoy Tauho ang mga niaging mayor, gobernador, aron dili kandugon ang iyang negosyo. Bisan pa man gani ang imong dokumento Butsoy Tauho, exploration permit lang. Kaluoy gayud sa katawhan sa Pantukan. Karon Butsoy Tauho, unsay depensa nimo sa imong operation sa bukid sa lungsod sa Pantukan? Permits, okay lang na. Kung di ko taga-permit, operate pang gyapon ko. Kaluoy sa lungsod sa Pantukan. Sa dugayng panahon, gikawatan sa angay unta sa katawhan. Mao ba ka na ang maayong tao o maayo ka lang sa mga nagprotekta kanimo? Nga sila rakoy nakabenepisyo ug dako. Butsoy Tauho, niabot na gyud ang panahon na imong ibalik ang dapat na buhis para sa katawhan sa Pantukan. Pagbag-o na Butsoy Tauho, samtang naapay grasya ang Ginoo kanimo. Kaluoy, kaluoy, kaluoy sa katawhan sa Pantukan. Musugot ba kamo katawhan sa Pantukan ug sa tibuok Distrito 2 na kini ang inyong mahimong congressman? Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo.